Magandang araw, mga timlala! Bisitahin muna natin yung mga alaga nating mga halaman. Basin og mga suko na sila. Basig unayon rataan na nilag kining ilahang tunok, labi na anang bumbil. Ato silang suruyon kay basing mangluod pa. Di na unya mamulak. ug magkasulti palagi siguro na sila. Kasab-an jud ka ba? Moingon jud nagpaluma-luma raman mo buhi sa ako. Di man day mo kakaya og alalay di ay. Nya, di pa gyud ninyo limpyuhan. Mao na diha ron. Murag tinuod pud na ba? Kinsa may naay mga binuhi diyang mga kuan kining bulak. Murag gud nabuhi ka og kaning mga iro nga na argod. Kinahanglan pod limpyuhan nya mga iro pod, kinahanglan pod paliguan, pakanon, ana ba no? Oh, tara na. Meanwhile, blooming na blooming kay sila kay siyempre buntag pa man. Unya ani mainitan ani wa na mga guba ng naong ani mura nagsi kining boy kinutil, mga guba ng nagdagway. Samot nagkining walay limpyo ay tinuod yun na limpyo pod doy kung night time. Yate. Mo'y gidangat ani ron igo ramang gyapon ta di ay sa kuan. Imuhang istorya. Si init na. Guba na ning dagway ani ron. Limpyo sa takay. Wa na. Ito sa ning pangibtan og sagbot kay dugay ani puy-an ani og kuan ba. Dili press nato. Ting sagbuta oy. Anak tirada diha. Okay, to ana lagi. Naunay na jud ko tunok. Perti mangaway ning bumbil ba? No? Napa ni kamot ni, wa na managpa ni. Wa may kamot di, manusok na lang. Hinay-hinay. Dali ra kay mo kuan. Sagbot ani basta. Sige, ulan. No? Okay, salamat sa panonood. Next video na naman.